Balik sa GMA Regional TV Live mga kapuso, maghisgutag cosplay karong buntaga atong ilailahon kining manag-uyab nga nahilig yun ni ini og misalmot na sa linlain nga mga kompetisyon dili lang din sa Pilipinas apan sa gawas sa nasod usab. Kauban nato karong buntaga mga kapuso si Sigfred Enero og si Sheena May Butad. Good morning. May buntag. Good morning. Daghang salamat Sir Sigfred ug Ma'am Sheena sa pag-uban kanamo karong buntaga. First up, ipila-ila mi ani inyong gi-portray nga character karong buntaga. Hi, ako si Sheena. Nag-cosplay ako ni Zeno sa Akatsuki no Yuna. Hi, ako si Sigfred Enero. So actually ang character na gi-cosplay ron is bugna ra sa ako ang imahinasyon. So it's a original character. So ako lang ang concept nag-design. I'm aiming for a samurai and a demonic look at the same time, combining them, and this is the result. Nganong nainganyo man mo ani sir, ma'am? Ako kay nainganyo ko sa cosplay tungod kay grabe akong hilig sa anime before pa, bata pa ko, tanaw ko mga anime sa GMA. So nagdako ko nga na anime nya. Grabe po kong passion sa arts. Sa ako ay magtanawan sa kog anime sa TV. Then usap pod sa nakaigando nga ako kay tungod sa ako ang classmate og naapod may program sa amo ang eskwelahan. Unsa man kadugay ni pag-achieve ani ingon ani nga mga look sir? Like kaninyong gi-portray karong buntaga, unsa man ni kadugay nga preparasyon ingon? Kani amo saya ha, mga maybe around 1 hour and a half. Then ako siguro mga butangan na to 30 minutes to 45 minutes. So all with makeup and prosthetics. Kani nga mga look ninyo, kini inyong mga gipang sulob, kini inyong mga of course mga gamit sama sa wig ug mga makeup, kamo ra gyud ni ang nag design or nag conceptualize ani sir, nagtahi ba kahapon? Sa mga costume, basically ako ang craftsman namo, ako ang naghahimo sa mga armors, swords para sani, painting, pintal, detailing, electronics, nya siya pod parte na sa mga tela sa tahi og makeup. So magdepende Sir Sigfred ug Ma'am Sheena sa of course sa look ninyo kung unsa ka kuti, unsa ka detalyado ang inyong character bali nga i-portray. Pinakakuti nga character nga mo ang na suwayan nga i-prepare is our entry for 2018 World Cosplay Summit Philippine Championship. It's Dark Lord from ano to na anime? Chain Chronicle. Chain Chronicle. So it takes about 4 to 5 hours just to prepare her looks. Okay. From a beautiful being, himuon ako siyang demonic na being, so tiguwang siya nga demonic look. Studyhan gid nimo kung unsa jud the way unsa ang attitude sa character, unsa ang emotion. Kamong duha, you represented the Philippines sa World Cosplay Summit last year. Can you tell us more about your experience ini? Actually, for the World Cosplay Summit, it is a very humbling experience. Kay World Cosplay Summit or the World Cosplay Championship is the biggest cosplay competition in the world. Grabe ang challenge inigabot dito kay that's 43 of the best cosplayers sa tibuok kalibutan magabot-abot to para maginilugay sa champion slot kung kinsay pinakamayo nga cosplayer sa whole world. Maski unsa kalingaw pero dili lang jud kalimtan nga stay hydrated lang jud kay kay grabe jud kayo kainit ang Japan. Yes, at that time 40 forgot kung unsa to siya kainit basta grabe kainit kinag-heat wave to ato nga time. Then at that night before sa amo ang semifinal is na hilantan ko. So pero kaya laban lang Pilipinas na eh. So kato nga summit nga competition sir, usa ra ka character ang inyong gi-portray gyud, dili pud mo mag-ilis og mga characters midway sa competition? Dili. Kung unsa ang imong character nga gisugdan gikan sa qualifiers diri sa Cebu, hantod mabot ka sa world, dapat mao lang na all you can do is to improve
sa imong costume, sa details, sa performance, but the character itself just remain ra gyud dapat siya. Para ninyong duha, unsay kalipay nga nahatag ni inyong pag cosplay sa inyong kaugalingon? Ako na-improve na ko ang confidence sa ako ang kaugalingon. Same lang gapon niya, labi na event, so maka-stress reliever gapon siya, and then meet new friends, new faces. Finally, mensahe ninyo sa mga nagtanaw nato karong buntaga, sir. Siguro na po ibang mga batanon diha nga na-inspire nga mag-cosplay. Kung kay mahiligon sab sila kayo sa mga anime, so gusto niyo ipaambit kanila. I would just like to greet everyone na to stay positive regardless of the negativity na ang ato ang ginaatubang karon sa tuig 2020. So ubay gyud ang mga katalagman nga atong nasinati, pero kita sa Pilipino kabalo ko nga dili ta basta-basta magpalupig. So stay positive and stay strong. Hadja! Wow, thank you so much mga kapuso. Ang cosplay pair dinhi sa Sugbo, si Siegfried ug si Ma'am Sheena. Thank you so much for joining us.